nganong naga-care ko about sa ilang ginaingon sa ako nga ako ning kwarta, ako man ning gihaguan, wala man akong gipangayo. So nganong dili na ko siya i-spend, tapos I'll post whatever I want kay ako man ning social media, dili man ilaha. So whatever their comment, wa koy. Hi guys, my name is Esther and welcome back. It's been a while. Oh my gosh. The reason why medyo nadugayan mi og upload og video is because na burnout inyong iyaan. I will explain later. You know, pag naa ka sa abroad, I would rather post ka ng mga happy moments. Personally, di ko ganahan nag-share og mga problem. Okay? For me, that's something very personal. Of course, abroad, you work hard. Don't get me wrong, everyone works hard. If not all, then most of us really works hard, especially OFWs. Backstory kay, you know, ang mga posts not just me, but my friends as well, and kanang mga kaila na ako na nag-work diri. Syempre, ang mga posts na to is about food, about laag, about travel. And then you get those comments na, haya, uy, sigirag ka ng travel. Haya, uy, sigirag kaon sa gawas. Haya, uy, sigirag gasto. So, sa mga makarelate diha at check. Diba? So, guys, again, different ang work diri sa abroad. So, if work yun siya. Personally, ma-differentiate yun na ako ang, syempre, nag-work po ko sa Pilipinas before, and kabalo ka nang ang atmosphere, ang inyong work ethics is definitely very different kanang although lisod kaayo ang situation pero makakatawa pa ka kauban imong mga workmate, kanang maka-joke pa mo, makahinga pa mo. Diri amang good guys, you work with different types of people. Tapos pag gani na kanang murag pressure kay ang situation no kay kanang dili siya the usual way ba na kanang ikatawa ra gud nato kanang makabinuang pagani ta kauban tong mga workmate kay dinhi very serious kid sila when it comes to work. So ako araning kanang point of view. For me, kanang atong ka-workmate back in the Philippines, ma-close man good nato. Well, not all, but most of it, ma-close nato, maka-relate that, and then we became friends. Here, different siya kay dili dayon nimo ma-friend ang imuhang ka-workmate. Ilang life is very separate. If work, if family, if friends. Kadaingon ana ba? And wala ko'y ingon ana before. So, the adjustment is very real. Kato, kanang magsige tag-post og mga laag nato, mga travel nato, mga kaon nato sa restaurant, tapos makadungog lang kag mga comment na dili mao. Guys, you need to understand na sa pagtrabaho namo dinhi that's one of our ways na mo escape ba sa kakapoy, sa ka-pressure, sa ka-stress sa trabaho. Para sa akong ginaingon, I would rather post something na lingaw, na inspiring, kesa sa kanaganing mag-post ko. Guilty ko ha, don't get me wrong, guilty ko nag-post ko mga negative. Kanang mugawas man gyud gud ang atong batasan. Pero kung papilion gyud ko, mas pilion ako na mag-post og something happy, something na kanagani inspiring, dili karang something negative. So pagtuo sa mga tao, especially sa kanang wala man ako mo gina-down or wala na ako mo gina-judge kay syempre wala pud mo naka-experience about ani. But I'm just trying to kanang tagaan ako mo idea ba ngano mi pala post og mga ingon ani. Kabalo ka na murag mo na lang ganina imong escape unya makadungog pagyud kag ingon ana na comment or ingon ana na mga storya kay maka-down siya samot. At first, gid ko, maapektuhan gid ko ana. At first, kanang murag, naabot gid sa point na dili ko mo post, kanang i-keep ran ako sa kong self. Unya ko na murag, mas masad kog samot. I don't know, maybe because kanang ma-down ko, unya maapektuhan jud ko. And then, naapag yung work, diba? So sa work kay very kanang ang pressure, ang stress, unya wala kay kapagawsan ba? Aside gani sa social media, syempre naman dyan akong hobby is magtanaw TV, magtanaw sa akong favorite na series, tapos magkaon og pagkaon. Or maglaag, or magkanang discover og something new, and then i-post na ko sa akong social media. Ang anak ko, so mo na akong escape. For some, kanang, well, lain-lain man gid ta, one day, na-realize na ko na kanang murag, nganong naga-care ko about sa ilang ginaingon sa ako nga ako ning kwarta, ako man ning gihaguan, wala man akong gipangayo. So nganong dili na ko siya i-spend, tapos I'll post whatever I want kay ako man ning social media, dili man ilaha. So whatever their comment, wa koy L. So ingon ana ba? Then isa sa ako ang na-realize na kanang makawala gid sa akong burnout kay ang mag-travel. As in, kanang locally diri mag-explore sa UK, maadtuan ang lain-lain nga kanang lugar sa UK. And ang pinakapagyod is kanang maka-travel ko internationally. So, guys, oh my God, chares.
wala gid biya na nisulod sa kong huna-huna. Ano na gani kay ko, amazed na gani kay ko sa fact na naa ko diri And then maka-travel ko sa Europe or kanang anana ba na ko'y option na mubuhat ana. So amazed gid kay ko, and then kanang ma-realize ako na ko yawa uy kanang pwede di ay ni. Kanang ana ba? I don't know kung na-feel ba ni nako back sa Pilipinas na burnout good ko sa akong work. Dili man sa I don't believe in it, but I know it happens. Wala lang ko kasabot siguro ato na time na mo na dito ako na experience. Karon man god kay kanang lahi jud ang pagka-burnout nimo kay wala na kay gana mo sulod sa trabaho. Unya pag sulod nimo sa trabaho irritable na ka. Unya pag sulod nimo sa trabaho kay gusto na ka muuli. Unya mag-look forward ka sa weekend. Mahappy lang ka for like a second like ay salamat weekend na. Tapos pag kanang ma-realize mo na marag, Saturday, Sunday niya, Monday na pud ka, poya, ay, kanang marag, huy, kanang anak ba? So, negative gyud ka imong feeling, murag most of the time, unya, lain kay ang feeling kay murag, dili ka happy, misipag na kay maayo nga work, na kay sweldo, maayo imong lawas, kanang anak ba, murag, everything sa imong palibot kay kanang mga negative nimo tungod sa imong feeling kanina, burnout na day ka. So, kailangan nimo mo rest. Diba? Kay sometimes ba ka na marag, dili na mo ganan ani niya, mo quit rata. Dili basi dieg ka nang na burnout ra ka. Try to kuan. For me kay normally mo ana biyak nang kapoy kay kuno unya. Kana ganing out of the blue kay kahilakon kay ko sa kakapoy. Ingana ako ma-feel niya. Usay mo yung kay Jesus na murag ngano wala ko kasabot ngano kahilakon kay ko kapoy kay akong lawas ka mentally exhausted kay ko. Mo din na kanang murag for me ha based akong experience burnout na siya for me. Burnout siya sa ako So, gitry na jud nako tanan like sa weekend, ginatry na mo na mag-discover o bago na restaurant or magkaon somewhere, which is nice good siya na experience. Pero ang pinaka nag-work sa ako kay kanang mag-travel, kanang mag-stay gyud og like 3 to 4 days sa ubang lugar. Kay murag change of scenery kana ilang ginaingon, it actually really helps. Wala ko nag-ingon na sa tanan pag travel gid mo kay for me mo ni ang nag-work basi diglain ang mag-work sa imuha like if you're a foodie mag-discover kag bago na food or bago na restaurant, if you're kanang a hiker then mag-hike ka kanang ingon ana ba. So we are all different. Kumbaga it took me a long time to discover na mao di ay ni ang makapawala sa akong burnout, mawala tong mga negative emotions na akong na-feel. Kani siya I'm only talking about burnout. I'm not sure kung sa inyong na-feel but I'm hoping na maka-relate mo and I'm hoping na maka-help ni siya na video for you. Pero of course, kanang ginaingon gani nila na misipag asa ka ibutang sa kalibutan kung modyo na imong feeling. Misipag nakasalaing nasod or nakasalaing lugar, ing ana gyud. I mean, don't get me wrong. Lain-lain man ta, 'di ba like I said. So, I might feel this one kung naakpod ko sa Pilipinas or naako diri. But the fact is, sa akong work karon na burnout ko. That's why it took me a while na mag-upload og usab. So this is a personal experience na gusto na ko i-share sa inyo ha. Kanang ang ako lang kay kung kinsa lang tong maka-relate sa akong na-feel niya basi dieg kanang like me, it took me a while na ma-realize na mao din ni akong na-feel. Mao din ni akong ginaagian. Tapos it took me a while to realize na hala makatabang di ang travel no, kanang makatabang di ang kanang change of scenery. Para sa giningon, not necessarily mag-travel na marag, huy, ngumang ko to si Esther mag-travel, no. So, different man ta. So, basi di ikaw, ganahan ka mag-hike, mangita ka ng asa ka maka-hike, ganahan ka mag-run, mangita ka asa ka pwede mo dagan, or napod ko yung ubang friends na na-discover nila na pag mag-climb sila, kay mawala ilang stress, kanaingon, ana ba? Ana guys, lain-lain ta, and I'm not saying na maulan dyan ni ang way. Okay, kay personal experience, biya ni nako. So, ayaw kaayo siya, you know, diba, kanang ana, okay? Siguro, ang ako ang kanang passion, which is wala ko kabalo before, kay mag-travel. Abi na ko akong passion, so na kay mukaon lang jud. Then, na-realize na ako kay, itong naka-experience ako travel ko na, oh my gosh, this is it. Kay, kanang na, anong gid ko, na-relieve gid ang ako ang kuan, tanang, kuan, evil spirits. No, kanang nawala dyan siya tanan. So, siguro, mo niya akong passion. So, the word or the video or the title for today is burnout. Don't be so hard. Cliche kay siya na don't be so hard on yourself. Tinuod yun na siya. Kay, kung unsa na imong na-feel, ayaw i-invalidate imong sarili. Kay i-invalidate na gani ka sa tanang tao around you. Ikaw i-invalidate po di mo imong self og samot.
ang ako kay kanang murag paminaw sa imong self kay wala man gyud laing maminaw sa imuha kundi ikaw ra. Kung kabalo ka or na-feel na nimo na mao na imong na-feel or mao na imuhang ginaagian, paminaw sa imong self. Unya storyaha imong self. Mura man siya buang no murag lain lagi ni ano ay advice kay storyaha akong self. Dili guys kanang paminawa inyong self. Unya pangutan-a imong self ngano ka na ing ana. Unya unsa imong pwede buhaton para tabangan nimo imong self. Tapos guys, na ako'y advice. Syempre dili man gyud na to maiwasan na we cannot please everyone. Kamo na kanagani wala pa mo kasabot unya kay gusto lang jud ninyo mo comment sana all as gilaglaak kay nasa abroad. Uy, naapo na sila ginaagian. Dili lang kamo. Don't be selfish. Okay? Ayaw mo ka ng pag-isip na kamo lang ang kay tungod wala ninyo na experience kay mo comment na mo ingon ana kay wala mo kabaluon sa ginaagian sa tao ngano siya nagingon ana. So this is for you. This is for us. Ay, basta tan-awan ni ninyo na video para makasabot mo na dili mo magsipag judge. Malagot ko ba? Malagot ko. Char. Bisa okay na tanong, malagot na po tagbalik mo. Saka na po itong high blood ani. Anyway, so guys, yes, ganing makita mo mga comment na ingon anak nang naman dili man gyud na maiwasan naman yung mga tao na negative kanang dira man gyud sila mag-thrive. So pasagdaan lang na sila kay pwede man pud good na ganing mga tao ingon anak kay naibog lang sila sa inyo ha or dili lang sila ka-afford. Wala may mali na dili ka ka-afford. Ayaw lang pag-comment og kanang mga negative gani para imbis na happy na gani ang tao no kay nilaag siya or happy na gyud siya kay nakaon siya gingon na food imo pag yung i-down kay para lang gyud ka nang manablahay ka. Di ba na maayo guys? Ang ako alam kay kanang kung happy ang usa ka tayo, pasagdi siya. Dili bitaw ikaw ang nigasto. Mao na kung point, okay? Mao ra na kung point period. Unya kung makita po nimo na iya naglaag pud ko unya lain kay comment akong mga mga relative or akong family, pasagdi sila. As long as wala ka na nga yung kwarta sila para mulaag ka, sometimes okay ra maging selfish. Yes. Don't get me wrong, naka-feel pud ko ingon ana na kanang para sa akong kung naminaw jud ka sa akong magipagyaw-yaw diri maka-feel pud ko ka na mag-guilty ko na mulaag ko or mo ana ko or i-post na ko ni. Ngayon ana ba? No, don't feel bad. Kay imuha man ang kwarta, ikaw may naningkamot ana, ikaw ni tumbling ana para masweldohan ka gingon ana, tapos dili mo pagbigyan imong self sa imong gusto. Remember, number 1 ba ako sa self-love? Very kuan ako kanang kung naay body positive na kanang ambassador, ako ang self-love siguro na ambassador. Kung naa may ngon ana na posisyon. Kay kung unsa imong gusto ihatag sa imong sarili kay kabalo mo guys dili ko gusto mag-abot mo na matiguang nagud ko nang hay unta gi ako ana lang tong gipalit hay unta gibuhat nako ni unta gikaon nako ni dili ko gusto magsisi kanang gusto ko nga na ma-ergolang na kuno na kanang murag my god grabe as in ana. And guys, I'm so sorry na agi mga nag-PM sa ako na kanang na whirl, di ba na whirl pero kanang nabalaka sila. Ay, kanang nag-PM dyan sila kay abi nila nawala na daw ko. Dili ta mawala mga iya ana. Ari kita diri perminti nag-change lang gitag ka ng pangalan no. Kay para maging very personal. Personalized. Person to person. Para maging na gid siya, estoryahin na gid siya. Na-touch gid ba ako? Nakataw na yung mga nangita. Na-touch gid wala ko nangatik. Dili ko makapoy na mag-share sa inyo sa mga personal experience. Knowing na sa mga nagtanaw na agi makarelate and pag-comment lang mo, kung gusto pod mo mang bash, okay ra pod. Ay, dili day okay. Ayaw mo pang dili ka nang. Anyways, thank you so much guys. And yes, kung gihanap po din yung iyaan mag-upload og video kay naulian naman. Okay, see you in my next. Bye!